Nagdeklara og war on drugs ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa syudad ni adtong Biyernes. 7 na ang namatay nga target sa mga bypass operation. Human matud pa misukol sa otoridad sulod lang sa 4 ka adlaw. Ani ang report ni Jandy Esteban. Kung di mo mohawa, di mo undang, patyon ta mo. Human nagdeklara og war on drugs sa Davao City si Mayor Sebastian Baste Duterte niadtong Marso 22. Pagkaugma Marso 23, patay sa operasyon ang giingong top 1 drug personality sa city level sa buy-bust operation sa barangay komunal dihang matud pa misukol sa kapulisan. Nakuha sa target ang gikatahapang shabu nga mobalor sa kapin 700,000 pesos. Giingong marijuana ug ang giingong pusil nga gigamit daw sa suspect sa pagsukol. As of 12 noon sa March 26, sukad March 22, 7 na dayon ang patay sa drug operation sa DCPO kay misukol daw. 17 na ang naaresto sa susamang period. 21 ka drug operation ang gilusad, samtang 22 ka kaso na ang napasaka. Sumala sa otoridad ang droga, usa sa mga nag-unang hinungdan sa krimen sa syudad nga bahad sa kaluwasan sa mga Davaoenyo. Apan nagparehag og kabalaka ang Commission on Human Rights niini ug miingon nga ilang paimbestigahan ang mga patay sa Davao City. Andaman daw matubang ang otoridad niini. Sumala sa DCPO ug PDEA, gisiguro kuno nilang misubay sa balaod ang paglusad sa ilang mga drug operation. Nagka-follow gyud mi sa ato POP, Police Operational Procedure. Dili man gud ta ingon nga basta-basta magkandak og bypass operation, ma'am. Kung wala tay gikandak og validation or surveillance ana nga subject nato. Mayroon kasing DC-20, ma'am, yung department order ng DOJ. So we really need to comply it. It is an involvement of the prosecution and the case build-up pa lang. The operation must be in intelligence-based operation. Kasi if we will not comply on it, hindi po ma-inquest yung kaso namin. Sumala sa Police Regional Office 11 nga dunay ginapahigayong investigasyon sa mga kasong dunay mapatay sa operasyon. Na ay namatay, meron talagang ikakandak na motu proprio investigation ang Internal Affairs Service ng Police Regional Office 11. Mas magaan sa loob namin na walang mamatay kasi wala kaming haharapin na problema, wala kaming haharapin na disciplinary case. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.